Tungod sa kabilinggan sa lawas nga dili na makahimo sa paglakaw, personal nga gideliver ang mga assistive device sa mga personnel sa CSWD ngadto sa tagsa-tagsa ka panimulay sa mga membro sa PWD. Pinanguluhan mismo ni OIC Social Welfare and Development Officer Raji Gomez, upat ka membro sa PWD ang nakadawat kagahapon. Una si Olympia Sakin sa Barangay Gango, Nobito Gulango sa Dunya Consuelo, Romeo Paredes sa Barangay Bacolod ug Linita Hasma sa Karangan. Sa interview ni OIC City Social Welfare and Development Officer Raji Gomez ngang maong pag-house to house nga paghatod sa mga assistive device, continuation kini sa gihimo ni atong adlong Lunes diin gipahigayon ang pagpangapod-apod sa mga assistive device sa mga membro sa PWD atol sa culmination program in line sa pagsaulog sa ika-48 National Disability Rights Week. So tungod kay ato ang mga kauban nga mga person with disabilities wala man nakatungha during sa ato ang event dito sa City Hall tungod pod sa ilang mga kabilinggan makita man pod nato nganong di sila kaadto. So pinaagi sa atong halangdong mayor nga nagtugot gyud nato nga i-house to house ang ato ang mga assistive devices sa mga PWDs nato nga wala nakatungha dito sa City Hall sa maong activity. Si OIC CSWD Officer Raji Gomez, samtang si Linita Hasma sa Barangay Karangan, dako ang pasalamat sa lokal nga kagamhanan nga gihatod gayod sa iyang panimalay ang wheelchair nga dugay na niyang gipangandoy ug kini iyang gipangayo ni Honorable Mayor Sam Norman Puentes. Nagpasalamat siya tungod kay pinaagi niini makahimo ni siya sa pagsuroy. Daghan yung kayong salamat nga akong gipangayo ni Mayor Puentes. Nga naabot na yun sa dako yung kaya akong pasalamat sa Ginoo sa atong mayor ug uban pang mga kuan nga atong mga divisilubde. Okay. Layo kong dungog akong pagampo. No yun na. Pulo ka tuig ko na akong Si Linita Hasma alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, muduyog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis Tanag, sa Dakbayan.